Okay, no? So, before ta mga kaigsuonan mo sa ulog sa ato ang usa sa ordinansa sa atong pagtulunan. So, mahitungod sa balaang panihapon, no? So, kining balaang panihapon ikaduha nga ordinansa kini nga gibilin ni Kristo diha sa iyang simbahan, no? So, kung ato nga basahon kini nga teksto nga niya sa ato ang pagatun-an karon, makita kini diha sa unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 17 ngadto sa 34. So, aron ato kini nga masabtan mga kaigsuonan, ato kini nga pagabasahon ang unod niini kung ano nga gitugot kini sa Dios aron ang mga iglesia nga na-link dito sa gitukod ni Kristo mahimo mainandamon, no? Tungod kay dili lang kini basta nga ordinansa kundi naa usay mga gikinahanglan nga dapat pagasundot, no? So, tungod niini gitugyan ni Kristo ang iyang lawas na walay lain ang iglesia sa presente nga pagtugyan. So, nasayon naman ta mga kaigsuonan nga ang lawas nga gihisgutan dinhi mao kini ang mga nahimong membro diha sa iyang simbahan ng iglesia. So, manay pagaingnon nga bautismado o stricto kayo ang simbahan sa Ginoo tungod kay ang dili takos dili gyud papilo. Kung ato basahon kini nga ato ang bersikulo dinhi ang ato ang pagadugukan, mahitungod kini mga kaigsuonan dito sa kinaiya sa mga Kristohanon nga tuwa dito sa Korinto. So, ang pagtulunan nato karon nga atong gisubay mga kaigsuonan, nasundot kini dito sa pagtulunan nga maoy gitipigan sa una natong mga kaigsuonan katusan na kakatuigan nga ng labay ug kini gitugot sa Dios nga makaabot dinhi kanato, no? So, dili na to malalis nga daghan kaayo ang mga relihiyosong mga pundok nga nagasaulog usab sa ama sa atong gisaulog karon. O kini gihimo nila sa nagkalain-lain nga agi, no? So, makaingon ta mga kaigsuonan nga mahimo lamang kana nga counted diha atubangan sa Ginoo kung kining mga punduka nasundot dito ang pagtulunan o ang iyang link of succession dito sa punuan nga mao si Kristo ang nagtugon, no? Ug doon na usay mga elemento dinhi nga giandam na istrikto pod nga gibaod diha sa simbahan nga dili magginanghan. Tungod kay kung atong pagatun-an mga kaigsuonan, gusto sa Dios nga ang iyang simbahan na igatanyag ni Kristo Jesus iyang amahan walay bulig umansa og mga kahugawan. So mao gani na siya nga usa ka mo take over ni usa ka mapartik niini nga mga ordinansa kinahanglan ni maghilo ta. So, sa simbahan nga nasayod dunay balaod. Pero alang sa tagagawas nga wala nasayod, walay balaod, no? So, aron dili mahimong makawag ang atong pagsaulog mga kaigsuonan, kinahanglan nga mosubay ta sa lagda ulatid mahitungod sa pagsaulog niini. Tungod kay kung magsaulog ka nga wala ka nagsubay sa lagda, o bisan sa pag-andam sa mga materialis niini, mahimong walay dili kini atubangan sa Dios. Okay? No? So aron maisip sa Dios nga natong pagahimuon karon, makig-uban siya kanato, kinahanglan nato dinhi ang pagsusi sa atong kaugalingon kung kita takos ba nga mo dawat niini. Kung ato kining basahon ang kinatibuk-an nga bersikulo diha sa unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 34, makita nato dinha nga adunay mga membro dito sa simbahan nga
gi-organize ni Apostol Pablo dito, daghang mga kinaiya dito. No? Kung ato kining tanawon diha sa atong figure of speech, adunay mga iro dito, mga kinaiya sa iro, anay. No? Kung ato mabasahan dinhi, nga nagpaulhanay sila. Kaya ilang huna-huna, sa matag sa ulog nila ni ini nga mga himbuhaton, ang ilang huna-huna, pagkaon nga sama sa kubila. No? So wala nila mamatir mga kaigsuonan, no, wala nila gihuna-huna nga kini usa ka sagrado nga buluhaton nga gikinahanglan og pagmatngon. No? So kita nga mga kaanakan sa Dios nga nabilong diha o nalinya diha sa pakigsaan, gikinahanglan usab nato nga dili ta magdinahag mga kaigsuonan aron dili ta mahitumpawak diha sa latos sa Ginoo. So nasayod ta mga kaigsuonan nga ang latos diha ang pagdisiplina sa Dios. Kung ato kining tagaan o positibo nga pagsabot, gihimo na sa Dios aron ang iyang kaanakan dili mahitumpawak pag-abot sa panahon nga mobalik ang Dios. So sama sa ato pagtulon-an sa mga nangagi, bisan pa tinuod og nalinya ta sa anak sa pakigsaan, kung magginanghag ta sa ato ang pagkinabuhi, maigo ta sa kapungot sa Dios, no? So dili malalis nga daghan ang pundok nga nagsaulog sa balang panihapon ug kini gihimo nila sa nagkalaing paagi. So dunay mga pundok mga kaigsuonan nga naghimo niini pati mga bata gipaapil. Bisag dili mga membro gipaapil. No? So bisan pa ang mga wala na sakop diha sa mga pundok ilang gipaapil. No dinhi sa iglesia sa Dios, ang dili takos o dili membro sa mga simbahan o dili mo undergo sa mga paghinlo, dili ginapapilon. Kung ato kining tunan mga kaigsuonan sa mga nanglabay nato nga mga pagtuon, ang Israel wala nakig-uban ang Dios kanila sa panahon nga sila mahugaw diha tubangan sa Dios. Bisan pa gani katong mga nagagikan kanila, dili gusto ang Ginoo niana. So mo na siya nga usa ta mo undergo niini mo partik niini mga kaigsuonan. Kinahanglan nato ang mga paghinlo, no? So dinhi sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 7, nagkanayon dinhi mga kaigsuonan. Mo kini ang giingon diha sa Balaan Kasulatan. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit ang ilang ginapanudlo, ila man gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo sa tao. No? So kung ang process mga kaigsuonan, wala diha na subay sa insaktong pamaagi, gikaisip kana sa Balaan Kasulatan, o gikaisip kana sa Dios nga man-made doctrine. O ang panghuna-huna o ang mga pagtulunan nga anaa lamang sa tawhanon nga pagsabot mga kaigsuonan, dili gyud kuno mo santo dito sa kahimayaan sa Dios. No? So mao na siya nga ang mga kaanakan sa Dios nga membro diha sa iyang simbahan, gikinahanglan ang pagtukip o ang pagsusi sa matag usa ka kaugalingon. Ang inyong pastor dili masayod sa inyong kasing-kasing, wala nasayod sa inyong huna-huna. Pero ang Dios nga mo'y nasayod sa tanan, mao'y makahibalo ug makasusi sa inyong huna-huna mga kaigsuonan tungod kay alang niya ang tanan hubo diha sa iyang atubangan. Amen? No? So mao ini ang atong pagdapat nga pagabantayan mga kaigsuonan, no? Ang dili pagmatngon sa pagsaulog sa balang panihapon magahatod sa maong tawo ngadto sa kapungot. Kita niyo? No? O tungod ini mga kaigsuonan, adunay mga tawo dinhi nga nagsakit. O uban kanila nangamatay. Ang dili takos. So grabe di ay mo disiplina ang Ginoo mga kaigsuonan. Ug dili gud siya motugot nga panamas-tamasan niya nato o panamas-tamasan ni bisan kinsa ang pagtulun-an nga iyang gibilin diha sa iyang simbahan. Kay nga naman balaan ang atong Dios nga gisimba. Ang Dios sa una natong mga ginikanan, ang Dios nila ni Abraham, ang Dios ni Isaac o ang Dios ni Jacob,
maura nga Dios ang atong gialagaran karon. Ug mao'y tag-iya sa akong kinabuhi, sa imong kinabuhi ug sa tanang mga tawo nining kalibutan na mao'y tag-iya siya ang tag-iya niya. So mao na siya mga kaigsuonan nga sa atong pagkinabuhi gikinahanglan diha ang pagmatngon tungod kay diha sa pagmatngon mapasidan-an ang tawo aron dili diha mahulog sa pagbadlong sa Dios. No? O kini gibawas sa Dios pinaagi kang Apostol Pablo, no? So gibalaod sa Dios, kuan sa Dios dito nga aduna man ko'y mga klase sa mga tao dito nga nagasimba pa og dibulto. So mo ganito nga dunay mga pipila diha ka bersikulo nga gipaandaman ni Apostol Pablo kay ang makigsalo kauban nila nanihapon o nakigsalo diha sa lamisa sa kaaway. No? O sa kahigayon ni ana ang gisaulog sa iglesia sa Corinto sa balaang panihapon. No? So ang atong balaang panihapon mga kaigsuonan wala na to gisaulog kana og udto. No? Nasayod naman ta nga dunay mga pundok niini nga kalibutana nga ang pagsaulog nila udto. So ug mohisgot ta og panihapon gabi sama niini. No? Ang dili pagmatngon sa pagsaulog sa balaang panihapon maghatod sa tao sa kapungot sa Dios. No? Ang mga iglesia lokal sa atong Ginoo sa tanang dapit sa kalibutan gikinahanglan ang pagmatngon sa paghimo niini. So mao na tong giingon ako ganiya aron dili sila masipyat ug mahulog dito sa silot, no? So dinhi ta mga kaigsuonan sa mga elemento, no? O adunay lamay duha ka elemento ang balaang panihapon kini mao ang tinapay ug ang bino. So dili lang kini basta tinapay mga kaigsuonan tungod kay istrikto gyapon ang Dios nato niini, no? O gikinahanglan nga ato kini nga tagad o pagtagad. So anhis ta sa tinapay, ang tinapay nga pagagamiton sa balaang panihapon mao ang tinapay nga walay libadura. Igpapatubo, yes, no? O ang maong tinapay adunay libadura o ipapatubo kini napakyas diha sa pagpresenta sa lawas ni Kristo. Sama ni Kristo nga walay buling, walay mansa, gihalad niya ang iyahang lawas dito sa cross sa Kalbaryo. Sama ni Kristo nga putli, ingon ana ang representasyon sa tinapay nga ato ang andam karon. No? So dili ra mo ta sa mga sabino. Okay, so balik ta. So ang libadura mga kaigsuonan o ang yeast nagrepresenta og sala. So ang ingon niya dinhi sa unang Korinto kapitulo 5 bersikulo 8 mo kini iyang giingon mga kaigsuonan. Busa sa ulogon ta ang pangilin dili sa daan nga igpapatubo, dili sa igpatubo nga mao ang pagka madinauton o pagkadautan, kundili sa wala patubui nga tinapay nga mao ang pagkamatinud-anon o kamatuoran. Subot pasabot mga kaigsuonan, putli kini nga paghimo nato niini, no? So walay mansa, no? So mao na siya ang representasyon sa tinapay nga atong giandam, no? Ang tinapay nagpaila sa lawas atong Ginoo nga gihalad alang kanato sa espesyal nga paagi. So busa gikinahanglan ang tinapay nga walay libadura kun igpapatubo kay ang tinapay nagpaila man sa lawas sa atong Ginoo nga mao si Kristo, no? So Marcos 14 bersikulo 22, no? O kini ang giingon niya dinhi. Og samtang nangaon sila, si Jesus mikuhag tinapay og nakapanalangin nga siya niini. Iyang gipikas-pikas kini og kanila gihatag niya ang nga nag-ingon, kumuha kamo kini mao ang akong lawas, no? So sa atong paghimo niini mga kaigsuonan, ihapon og pila ta ka buok dinhi.
no? Katong takos, no? So kinahanglan nga mo partik ta niini takos ta. Kinahanglan nga wala tay hinlo ta, usa ta makigsandurot sa atong Dios, no? So atong hunahunahon mga kaigsuonan nga was nga mosipyat ta, aduna gi paglapos, no? So delikado, no? Gani ang pagkamabinantayon sa lawas sa atong Ginoo giporma diha sa tugang kani Maria, no? Nga mao nga sa maong ang maong paagi gihimo pinaagi sa espiritu ug dili pinaagi sa kababut-on sa lalaki, no? Nasayod ta man kay kaigsuonan na si Kristo pagbuot og lalang sa balang espiritu nga naporma diha sa tug-angkan sa usa ka ulay nga babae, no? Ang iyang lawas nahimo putli kun lunsay o walay kinaiya sa sala. So ingon ana ang representasyon sa tinapay, no? Mahimong hingpit nga halad alang sa pagtubo sa katawhan. Ug sa diha nga nahimugso siya, wala siya mosuso sa dughan sa iyang tawhanon nga ginahan, no? So ang paggamit sa mga instrumento niini mga kaigsuonan nga dunay mga libadura o mga biskwit nga gikan sa dikiri, dili ka nahaom sa atong pamatuod sa balaang kasulatan, no? Hinumdumi mga kaigsuonan nga ang jutay nga libadura makapatubo sa minasa. So sa atong pagtuki ganiha, ang libadura nagrepresenta sa sala. So dili gyud kapasar sa taksanan diha sa Dios, no? So kung dinit sa bino, ang duga o kung ang bunga sa paras, no? Daghan ang naghimo nga ang bino kung makahubog nga ilimnon mao ang ilang gigamit aron pagrepresenta sa dugo sa atong Ginoo, no? Nay mga pundok nini nga kalibutan nga nagagamit usab og mga maisog, no? Katong strong wine. Ug dunay mga grupo niini nga nagahimo nga wala gayon makapasar diha sa taksanan sa Dios, no? Apan kini nakaplagan nga wala matukma sa kasulatan, no? So unscriptural nga pamaagi mga kaigsuonan, no? Ang duga sa paras kun bunga sa paras mao ang tukma nga elemento nga nagpaila sa dugo sa atong Ginoo nga giula sa daghan suno sa bag-ong tugot, no? So ang Hebrew word niini nga mitukma kining turish, no? Or new wine, fruit of the vine, no? So ang kinahanglan nga makaambit niini nga atong ginahimo, kinahanglan nga masabtan usab nga kini konsekensa lamang ang takos ug angayan nga moambit niini mga kaigsuonan, no? Kini ato na masabtan diha sa pamayag sa balang kasulatan ug dunay ubang mga pundok nga ilang gihimo kining mosunod nga mga butang, no? So magbinantayon tinini, no? Sama sa giingon ako ganiha, ang mga bata gipaapil nga mukaon og miinom sa balaan panihapon, no? So bagsak ang mga audience nini, ang moambit nini, ug ang uban usab kadtong dili membro sa ilang lokal nga iglesia ila usab gipaapil, no? So nasayod ta mga kaigsuonan basta mga man-made doctrine dili gid na mo takdo dito sa pagtulunan sa Dios, no? Walay biblihanon nga pagpamatuod nga nagaduso nga nagatudlo sa pagbuhat sa ingon. Ang biblihanon nga ehemplo nga makita nato kadto lamang nga gihimo ni Kristo kauban sa iyang mga tinun-an ug ang iglesia sa Ginoo nga atoa sa Korinto, no? Gani man mga kaigsuonan nga gibadlong sila ni Apostol Pablo dito, no? Tungod kay dili maayo alang sa usa ka iglesia nga mag-apil nga wala matakos ang iyang kaugalingon atubang diha sa Dios. So mao na siya mga kaigsuonan nga gikinahanglan ang pagmatmo nato. Gani man wala makaapil si Judas sa paghimo ni Kristo sa balaang panihapon kay migawas man siya. Dili nato mailad ang atong Dios mga kaigsuonan. Dili ta magpaasip-asip nga limpyo ta. Kung kita sa atong kaugalingon nasusi nato nga dili ta takos, ay na lang gyud og sulay. Sama sa giingon ako ganiha, ang balang kasulatan adunay mga pagdisiplina diha. Isod kayo. Kung ang atong kaugalingon nasuta nato nga dili ta takos og angayan, ang inyong pastor dili na siya maka-justify.
Pero dunay usa nga dili nato malimbungan mga kaigsunan, ang atong buhi nga Dios nga mo'y nakahibalo sa tanan, no? So ang Biblia nun nga pamahayag alang niini, no? Kinahanglan nga makabaton ang maong tawo sa bautismo diha sa iglesia sa atong Ginoo. So mao gani mga kaigsunan na usa siya mahimong membro sa simbahan nga nakalink dito sa gitukod ni Kristo, gikinahanglan nga moandirgo siya o bautismo usa pa siya gikaisip na membro diha sa iyang lawas nga maong simbahan, no? Kinahanglan nga membro siya sa lokal nga iglesia o nagsaulog sa maong lokal nga ordinansa, no? Dunay mga balaod, no? Kinahanglan nga susihon niya ang iyang kaugalingon kung tapos ba siya nga moambit niini, no? Requisite nga matagbo ba niya? Kung matagbo ba nimo imong kaugalingon? No? Takos ba ka mangatubang diya sa Dios? No? Kaya ang pagsaulog nato niini mga kaigsuonan, mao kini ang ginbuhaton sa usa sa mga kaanakan sa Dios kung mingawon ta ni Kristo sa atong Ginoo. Dili ang paggunit atong mga larawan, dili ang paggunit atong mga dibulto. Usa na siya sa pamaagi nga ang atong Ginoo makigsandurot nato. O sa paglumaon sa panahon nga mahimawan dili si takos, dili siya papilon, stricto mga kaigsuonan, no? So mao na siya mga kaigsuonan, mao lamang kini ang pipila ka mga mando diha sa Ginoo sa iyang simbahan nga una kinahanglan ang pagmatngon, ang pagsusi sa kaugalingon o takos ba siya nga moapil niini. Muna siya mga kaigsunan. Ang atong gihimo karon mga kaigsunan, wa ta kabalo og pila ka tuigan karon dili na nato mahimo. Tungod sa mga propesiya nga kahitabo nagakatuman. Nipis na lang mga kaigsunan ang wala matuman sa atong malaang kasulatan. Gamay na lang kulang. Si Kristo nagaong-ong na sa pultahan. Dili na to hulaton nga anha pa ta magtinarong sa pagpanganagan. Anha pa ta magsusi sa tong kaugalingon ug wala na, no? Mao gani na nga ang simbahan gipamatngonan o gipasidan-an nga daan sa Dios. Tungod kay kung mag-abot ang panahon nga muskater ug dili na ta makahimo ingon niini, mahibalo na ta unsay atong himuon, no? So kung magdinanghag ta, magpagdoy-bagdoy ta sa tong kaugalingon, isip anak sa Dios kay gasalig lagi nga nabilong dito sa anak sa pakigsaan. Ayaw ing naigsuon, basulon ang pastor, waawan mi kadulog ang pastor. No? So mao na siya mga kaigsuonan, nagikinahanglan nato sa atong pagkinabuhi nga pahimutan nato ang atong Dios, no? Ug bisan pa sa paghimo nato niini, matagbo nato ang atong matag usa ka kaugalingon ug takos ba diha nga moambit sa iyahan ordinansa nga mao ang pagsaulog nato sa balata nihapon, no? O gano'n ay mga barong nini mga kaigsunan, mao kini na. So wala na libadura. Muna siya mga usa sa elemento. O ang ato ang wine, no? So gitakos gina nga walay kapil o kulang. Dili pwede nga humanag ang puwan ibalik pa dito, no? Stricto og ulo na mga gibaw diha sa iyang simbahan. So mao lamang kini mga kaigsuonan, mga pagdasig o pahimangno diha sa Dios sa atong matag usa ka kaugalingon. Sama sa kong giingon ganiha nga kinahanglan atong kaugalingon atong susihon kung takos ba ta nga moambit niini, no? Dili lang ako tas-on mga kaigsuonan tungod kay ang panahon dili naman gid motugo, no? Ang Dios unta magapanalangin sa atong pagabuhaton karon. So mao lamang kini. So daghang salamat ug atong ibalik sa atong leader.